makita nato diri ba nga ginauhag kita nga dili nato santaon ang espiritu. Asa man nato na mabuhat? Unang sa atong secret place. Sa atong mga sekreto nga dapit kung diin ikaw lang og si Lord. Like for example, nagpray ka. Dayon namuhat na si Lord, yan iundang kag pray, nilakaw ka. No? Usa na kabutang nga makapasubo sa balang espiritu, nasanta nato ang balang espiritu. Then ini nga panimbahon. No, kung namuhat si Lord, ay naman gyud ang presence si Lord, naa si Lord. Every time nga magmeeting ta kay sayang pulong naingon siya nga if there's 2 or 3 are gathered in His name, He is in the midst of them. So kung adunay duha o tulo, naa siya. Manang makita nato diri ba nga ningon siya diri nga ang pagsanta mahitabo sa diha nga atong limitahan ang iyang gahom. No, nasa karan kanang mahitabo na sa ato nga limitahan nato siya. Kung namuhat na si Lord, niundang na tag-ampo or niundang na ta pakikistorya sa iya. Kana bang mawala din ang atong focus. But ganahan day si Lord nga dili nato siya santaon. Ganahan si Holy Spirit nga dili siya masanta. Tungod kay daghan kayo nga makasimbahanan, wala gi-allow si Holy Spirit nga mamuhat. Ug nakapasubo gyud kay na sa iyang kasing-kasing kay mao man ang iyang trabaho nganong naa siya diri. Mao iyang trabaho nganong gipadala siya para mamuhat siya, para maghatag siya kagawasan sa mga binilanggo, sa mga ginapos sa kasing-kasing or mga samad sa kasing-kasing. So trabaho na ni Holy Spirit. And kung sa usa ka panimbahon dili matugutan si Holy Spirit, mag-grave ang iyang kasing-kasing, masubo siya. Ingon siya diri nga ang pagsubo mahitabo sa diyang atong ibaliwala ang iyang pag-aghat ug mubuhat supak sa iyang pamatasan. No? Usa pud ay na ang kanabang ang atong mga pamatasan nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo, dili uyon sa pulong sa Ginoo. Makapasubo pud sa Ginoo di ay. Like for example, imong igsuon, imong gilibak. No, dili na pamatasan ni Holy Spirit. Tungod gugma si Holy Spirit. Manang ginatudluan pud da kung aduna kay kasilo sa imong isig katawo, duula siya. Para walay babag, walay hawid ang yawa ba nga. No, nasuko, worship ka diha, nasuko ra ba kasi mo igsuon, gilibak ra ba nimo siya? So, maundang ta. Masanta si Holy Spirit. Manang ginatudluan gyud ta ba nga sa atong pagduol sa Ginoo nga hinlo ang atong konsensya bitaw or naman tay mga sayop nga mabuhat magrepent ta. Lord, pasaylo ako atong mga panghuna-huna sa pulong sa buhat or sa man akong mga aksyon nga wala nimo gikahimot so adunay grace, no, adunay grasya. Then kana pong ginakonvekta ni Lord nga scroll pa more ako sige scroll then si Lord miingon na nga undangin na kita na pod. Kay si Holy Spirit kanunay gyud na siya nga nagabasa ay kana bang nagastorya. Then kita kay dili man ta maminaw. Scroll pila ka oras sabot isa tungag adlaw so dili siya makapasubo sa Ginoo. Tungod kay ganahan si Holy Spirit nga adunay relasyon sa imo Manang kung hunahunaan nato nga ang atong mga pag-scroll or wala man gyud sayop nga mag-Facebook. But kung sobra na sa oras kana bang mo na to ang imong atensyon naa na didto. So ganahan si Lord nga kamo na pod, kita na pod. Ganahan gyud si Holy Spirit nga matukod na nga relasyon nato og sa iya. Then diri kay diri ang balaang espiritu gusto nga gamahan ang atong kinabuhi sa iyang dihog ug sangkapan ng atong kinaiya sa iyang bunga. No sangkapan, ma-equip ta. Manang kung sa ato adunay kalisdanan ba, duol ta kang Holy Spirit. Holy Spirit dili ko ni kabalo. Holy Spirit unsaon nako ni? Tungod si Holy Spirit dili gyud niya ihikaw ang iyang kaugalingon sa atoa. Mas ganahan noon siya, wow, ang akong anak kay nitawag sa ako. Wow, ang akong anak ganahan nga makauban ko. Or wow, ang akong anak kay ganahan nga makabalo niini nga butang. Manang angay na tong pamalandungan ba? Kapila man nato na-reject si Holy Spirit. Kapila man nga mga higayon nga si Holy Spirit nagtandog sa ato or nag-speak sa ato nga undangin na hunungan na or ayaw na ana. But wala nato ginapaminaw. No? Maskin ako, mabuhat na ko na ni Holy Spirit.
And mao po na ang akong pagampo nga Lord, tabangi ko niini nga sa matag adlaw. Kung unsa ang gusto nimong pagalakwan nako, mo na akong mabuhat. Or kung unsa ang gusto nimo nga buhaton nato, mo na akong mabuhat kay ang atong flesh dali kay siya ma-distract. Daghan kayong tinguha sa flesh. Ganahan ko ani, daghan kay ambisyon no nga wala may sayop nga mga ambisyon ta. But unang-una si Holy Spirit. Ganahan ba si Holy Spirit ni ana? Or ganahan ba si Lord? Mahimuot ba si Lord? Nahimuot ba si Lord ni ana? Mahimuot ba si Lord ni ana? Mo nang ginadasig pud ta nga sa matag butang, matag desisyon nga atong pagabuhaton, isubmitar nato sa Ginoo. Lord, ganahan ba ka ani? Or Lord, kanang unsa akong buhaton ani? Tungod kay si Holy Spirit mao gyud ang atong magtatabang. Siya ang atong magtutudlo nga nagpuyo sa atoa. No? Grabe no ang magtutudlo gipuy-an ta. And naa gyud sa atoa ang pakigrelasyon sa atong magtutudlo. Sa atong pagpaminaw sa atong magtutudlo nga mao ang balaang espiritu. The next chapter. Paragraph lagi. Sama sa akong naisgutan na. Sama sa akong naisgutan na, gikinahanglan nato ang iyang bunga ug ang iyang mga gasa sama nga ang eroplano nagkinahanglan sa duha ka mga pako. Ang dihog magdala sa usa ka tawo sa taas nga mga dapit. Apan ang pamatasan magpugong niana nga tawo nga mahimong garbuso ug mabangga sa diha nga naa na siya sa taas. Ang balaang espiritu ang duha ka pako sa maong eroplano. Siya ang maghahatag sa mga gasa ug siya usab ang magpabunga sa bunga nga atong gitawag nga kinaiya o pamatasan. Then, Nato diri ba nga apan ang pamatasan magpugong ni ana nga tawo nga mahimong garbuso ug mabangga sa diha nga anaa na siya sa taas. So mo nang kung usa ka importante ang relationship gud kang Holy Spirit kay mahimo gyud ang mga garbuso kung wala tay pakigrelasyon ni Holy Spirit. Kay pwede gyud ta maingon nga ako na gud ni. No, kanang pwede kay nato kanang ma-boast ba ang atong kaugalingon, kanang mapasigar ba atong kaugalingon. Mo nang dili si Lord ganahan nga mahitabo ni ana sa ato ba. Tungod kay gihigugma kay niya ba o ganahan siya ba nga siya gyud siya ang makita sa ato sa atong mga pamatasan or sa atong pagkinabuhi isip Kristohanon si Lord ang makita sa ato Kaya diri nga kung sa ang panginahanglanon ba sa iyang bunga o ang iyang gasa bitaw bat kanatanan kang Holy Spirit ra gyud nato makaplagan ba or makita bitaw or masinati kang Holy Spirit gyud relasyon kang Holy Spirit and kini nga bukay mahitungod gyud ni kang Holy Spirit unsaon nato siya pag-abi-abi or unsaon nato pag-abi-abi ang atong mga kaigsuonan kay kung giunsa nato pag-abi-abi si Lord or giunsa nato pagtagad si Lord mao pod ang atong pagtagad sa atong kaigsuonan pero kung wala pa ta diha naay grasya ang Ginoo manang muduol tang tanan sa Ginoo kay dili nato na mabuhat kung atong kaugalingon lang naa tay limitasyon. Kira ang tanan or wala ray mga kalibog. Dara, kay mo padayon ta. Ang bunga sa espiritu, paliog ug basa. Adunay siyang kamagasa. Adunay siyang ka mga gasa sa balaang espiritu. Apan usa ka bunga sa espiritu. Makapanganga kini tungod si Pablo wala nagtayag kini og siyang ka mga bunga sa espiritu. Iya kini gitawag nga siyang ka mga kinaiya o gitawag sila nga bunga. Amen. Ano siya? Proceed ka. Amen. Apan ang bunga sa espiritu mga gugma, kalinaw, pailog, pagka manuluyon, pagka maayo, pagka matinumanon, kaagho, pagpugong sa kaugalingon. Galatia 5:22 taman. And so diri kay balik-balik ra gyud ta ginadala gyud ta sa
kana sa pulong ra gyud gihapon bitaw. Dayon proceed ta sa next paragraph. Nganuman kini bunga o dili mga bunga. Ngano man kini bunga ug dili mga bunga. Kining siyam ka kinaiyang mga hiyas sa balaang espiritu moabot sa samang higayon. Kining bunga mao ang iyang ginapalambo sa atong kinaiya sa tibok natong kinabuhi. Sa atong kaugalingong kusog, mahimo nato ang pagtrabaho sa isa lamang ka kinaiya sa bunga sa espiritu, samtang napasagdan ang uban. Kung atong trabahoon ang pagpailog, lagmit nga mawalan kitag pagtutok sa kalumo. O kung mumaayo na kita sa pagkamay ng tuson, mahimong mawalan kitag kalipay. Mauna kana ang pinakamaayo nato nga paningkamot. Apan kung wala ang balaang espiritu, dili nato maugmad ang tibuok bunga sa espiritu nga dungan tanan. Lisod nga hinumduman ang tanang siyam ka mga kinaiya sa espiritu. Ug mao ang rason nga gitawag siya nga bunga usa sa espiritu. So makita tato diri si Holy Spirit persona gyud siya. Persona ang balaang espiritu. Mo nang dili nato kaya sa masayang ingon, dili nato kaya ang mag-ugmad kung wala gyud ang balaang espiritu. Tungod kay kana aduna tay daghan kay nga mga limitasyon, daghan kayo nga nakakawat sa atong oras. Manang kung wala si Holy Spirit, dili ta makabalo nga. Kay ang magdagan sa atong panghuna-huna, pusot-pusot ra bagyod. Kana bang daghan kayo nga gustong buhaton ng atong hunahuna, then naagyod sa atoa. Ang pagpaminaw bitaw or pagbuhat, kay kita man ang mubuhat. No na may panghuna-huna, ba't kita ang mubuhat? Manang hinumduman nato kaniadto nga nata sa sala, nagpuyo ta sa sala. Diba? Kung say magdangat sa atong hunahuna mo puy atong buhaton, then sala na di ito. So wata kabalo nga sala na di ito. Hangtod pag-augma mara gihapon, hangtod nga nauli po na sa sala. But praise be to God tungod kay ni pinagi ni Lord ba nga nahimutang gawas no ni ana nga cycle. And si Holy Spirit usa ka persona nga ganahan gyud kaayo nga makig-abi-abi sa ato or kana bang makigrelasyon sa ato. Kay kini nga mga bunga dili gyud nato ni ma-produce, but only si Holy Spirit ra gyud. Wa nagikinahanglan nato siya. The next paragraph, palihog. Okay. Dili kini bunga sa akong kaugalingon. Dili kini bunga sa akong kaugalingong paningkamot. Dili kini akong hinaguan. Hallelujah. Kung dili mabot isip resulta sa akong kalampusan, tawgo na kini nga bunga sa akong personal nga paghago. Dili na bunga sa espiritu. Sa dili pa ihulagway ang bunga sa espiritu, si Pablo nagsulat sa mga buhat sa unod. Ang mga buhat sa unod kay daghan, apan ang bunga sa espiritu usara. Ang ay nga bantayan nga kadtong tanan daotang buhat nga iyang gihisgutan konektado sa unod. Dili sa yawa. Galatia 5:19-21. Nagpasabot ka nang ang adunay duha ka pag-ugmad sa karakter, pinagi sa unod ug sa balaang espiritu, mga paghago o bunga. Siguro ang problema sa atong batasan mao nga naghago kita niini sa atong unod imbes nga tugutan ang balaang espiritu sa pagbunga ni atong mga hiyas. Pinagi sa pagpadayon sa pagtugyan sa iyang nagapuyo nga presensya. Amen. Hallelujah. So makita nato sa Galatia 5:19-21 ato dong adtuon. Kita nato diri akong basahon. Verse 19. Sayon kayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa lawayon nga pakikilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa
bahin-bahin sa 21, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagka mapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Tahara ko tama lagi. Ingon siya diri, busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang nagbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Hallelujah. So makita nato diri mo ni ang tawhanon natong kinaiya. Di ba hugaw kayo, ngilad kayo? Kay sukwahi siya sa Ginoo. Sukay siya sa balaang espiritu. No, kung basahon nato diri sa 22 paubos 22 to 26, ningon siya diri, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, ug pagkamatinud-anon. So, basahan ako kiwas na lang sa 23. Pagka mapaubsanon o pagka mapinuganon sa kaugalingon, kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diya sa krus sa mga tawo nga iya na ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailibgon og mga lawas ng pangandoy. Ang espiritu mo ay naghatag kanatog kinabuhi. Busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon o magmasok-anon o magmasinahon sa usag-usa. So makita nato ang kalahian sa unod nun nato nga kinaiyak og sa balaang espiritu. So di ba kontradict kayo siya. Mo nang kung ningon siya diri nga paharion nato ang balaang espiritu no sa atong kinabuhi. Kay siya gyud ang mo magdala nato niya na ba nga nga gugma, niya nga kalipay si Holy Spirit gyud. Pero kung dili nato matugutan si Holy Spirit, dili nato i-welcome si Holy Spirit. So magpuyo ta aning kuan kanang pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, palahubog, ay pagkapalahubog. So kana siya ningon siya diri walay dapit sa gingharian sa Dios. So pulong ni Lord. Ug mo nang gina-transform ta day by day. Mo nang nasa tuwa ang pagduol sa balaang espiritu. Kay dili gyud nato ni kaya malakwan. Lisod kayo mobiya sa bisyo no kung wala si Holy Spirit. Kay maskin moingon ka nga karong adlaw wala man ko nakainom, wala man ko nakupog, or wala man ko nanigarilyo, or wala man ko nagpakasala. Tinga na ba kay daghan kayo nga mga Kristohano na trap bitaw ni ana. Ug wala sila kabalo unsaon di ay nga mahimo kong gawas no ni ana. But wala sila kabalo nga pinaagi ni Holy Spirit. Si Holy Spirit ang kanabang magdala nato sa iyang kinaiya. Kay kung atong kinaiya wag gyud. Sige tag kinto nga siguro magpiyong na lang kay mahadlok og makakita og mga and ang atong buhat gyud kay dili gyud siya kanabang dili nato kaya kung atong buhat. Kay na ang signature nga mukuhit pod sa imo Lantawa ba? Lantawa ba? Dan iniglantaw lang sa man siya. Tinga na ba? But dili gyud nga na ang kabubuton ni Holy Spirit. No, grabe kay ta ka pribilehiyo. Tungod kay Holy Spirit willing ug andam kay nga motabang sa ato. Dayon sa next paragraph. Ang bunga dili maugmad pinagi sa paghago. Ang mga kahoy dili maglisod sa paghago sa pagpamunga. Ang mga sanga simple lamang nga din sa kahoy unya mubitbit sa bunga. Ang imong pagtugyan o pagpabilin ang gamiton sa balaang espiritu aron mamunga ang iyang kinaiya sa imoa. Ang imong pagtapot sa balaang espiritu ang magdala og bunga. Busa dili ka maghago aron mamunga. Ang imong mao ang magugmad sa suod nga pakigigala kaniya. Unya moabot isip resulta ang bunga. Sa makausa mao ang gitawag kini nga bunga sa espiritu, dili bunga sa imong pagpaningkamot. Amen, hallelujah. So no nindot kayo, nagkanindot. Pagtugyan dili paghago. No nga ato lang dayong buhaton atong itugyan, dili kita ang maghago. Kay kung kita naghago-hago ra kita sa atong kaugalingon,
Manang kapoy na manang adunay kakapoy, kalaay, murabag oy wa ka kasabot sa imong kaugalingon. But diri ginatawag ta nga surrender. Surrender. No? Pagtugyan. Dili paghago. Dili na to haguan nga mamunga kini nga mga bunga. Tungod kay kung atong itugyan ang atong kaugalingon si Holy Spirit na mismo. No? Ang magdala nato ni ana bitaw nga mamunga na sa ato Nang mo yield lang gyud kang Holy Spirit ug ningon siya diri ba nga ato dapit. Siya ang imong pagtapot sa balaang espiritu ang magdala og bunga. Busa dili ka maghago aron mamunga. Ang imong buluhaton mao ang mag-ugmad sa suod nga pakikhigala kaniya. Unya moabot isip resulta ang bunga. So relationship ang ganahan ni Lord. Kay moabot ra na nga resulta, moabot ra na nga bunga. Pinagi sa pakikrelasyon. Wanang kung unsa ka importante ang relationship, baskin pa man sa ato Kay di ba kung kita ray mag-inusara, ay kana bang mag-iya-iya ra ta ba? Ikaw ra kana bang mag-iya-iya ta ba? Di ba walay relasyon nga matukod. No, kung dili ta open, walay relasyon nga matukod. Kung di ta open sa matag usaba. Mo nang yan ang mga panagbingkil-bingkil kay wala di mo nasabti ang iyang kasing-kasing. Wala na to nasabti ang iyang weakness. Wala na to nasabti kung asa siya strong or huyang. So mapadayon ta sa kuan. Next paragraph. Kaniningon siya dili ay tingali makakurat kini. Tingali Sa uban. makakurat kini sa uban. Apan wala kita gitawag nga maghago sa pagtubo sa atong kinaiya o batasan. Gitawag kita sa pag-ugmad sa atong relasyon kauban ng balaang espiritu. Ug iyang trabahoon ang atong kinaiya. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sunod ka nako ug himuon ko ikaw, Mateo 4:19. Ang ilang trabaho mo ang musunod iyang trabaho sa paghimo. Bisan pa man nga ibadlong ni Jesus ang lain-laing ikasaway sa batasan sa iyang mga tinun-an, ang ilang pagpabilin kaniya ang nakapausab kanila sa pagdagan sa panahon. Kining mao nga saad nagpabilin gihapon karon. Kung musunod kita sa balaang espiritu, magpabilin kaniya ug mag-ugmad ug pakighigalaay uban kaniya. Himuon kita niyang maayo, mapailubon, mahigugmaon, malipayon, buutan, matinumanon, malumo, may nantuson ug mapinugnanon sa pagalingon nga mga katawhan. Amen, hallelujah. So igna imong kaugalingon akong trabaho ang musunod sa Ginoo. No, atong trabaho ang musunod sa Ginoo. And sama sa iyang mga tinun-an kaniadto. No, wala sila nibiyak ang Lord. Kung asa si Lord, tuapod sila dito. No? Mo nang makita nato ba nga sa ato ding pagpabilin sa Ginoo. Mamungag yun ta. Sama sa iyang pulong sa John 15:7. No, sa John 15:7 ingon siya dito nga remain in me or pabilin kanako ug ako magpabilin kanimo. Atong adtoon be. John 15 nakawala pa. 15:7. Ingon siya diri kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo. Makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. So sa atong pagpabilin kang Lord, sa atong pagpabilin sa vine, si Lord man ang vine, mo nang aduna gyud bunga. Verse 5. Ingon siya diri ako ang punuan sa paras ug kamo akong mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. So sa John 15:5, so makita nato si Lord ang punuan. And sasama pud ta ba nga isip kita nga Kristohanon kung dili ta magpabilin sa Ginoo. Di ba wala man gyud tay mabunga. No, ang mangga dili man siya ay kana bang example mangga. Kung kadung sanga kay putlon, so dili gyud makabunga. No, wala gyud bunga. Mo nang sa atong pagpabilin kaniya, mo'y makapausab sa ato. Labi pa man ang atong batasan, ng atong mga kinaiya,
or unsa man ang mga kalisdanan nga atong ginaatubang sa atong pagpabilin kang Lord, diha ta mahimong gawas nun or makadawatag kaayuhan. No, daghan kayong gisaad si Lord sa atoa. O kana nga mga saad, ganahan unta na si Lord nga atong madawat. Pero naa sa atoa. Kung magpabilin ba ta? Kung magtinguha ba ta? Kung mag-ugmad ba ta og relasyon sa iya? Sa kuan. Next paragraph tayo. Hello. Mga sanga lamang kita. Ang atong parte mao ang pagpabilin. Ang iyang trabaho mao ang pagpamunga. Mao nga sa Juan 15, 1-8 giingon nga ang sanga mo bitbit sa bunga. Dili kini ang magpabunga. Tighawid lamang kita ni ana nga bunga. Apan ang balang espiritu ang tigpamunga. Ang atong trabaho mao ang pag-ugmad ug pakigsuod. Iyang trabaho ang pagpamunga sa batasan. Sa laing pag-istorya ayaw tutok sa imong isyu. Apan pag-ugmad sa suod nga pakigrelasyon kaniya. Yeah. No, para ni sa atoa. Ayaw tutok sa imong mga isyu. Apan pag-ugmad og suod nga pakigrelasyon kaniya. No, kay kung atong kaugalingon atong tutukan daghan kitag makita. No, kanang daghan kitag mga isyu sa kinabuhi. Pero nag-ingon si Lord, tutok sa ako Tutok ta sa cross. Kung diin nga gidala ni Lord tanan, ni Jesus Christ tanan. Ang maskin pa man ang atong sala. O nang dili sa atong kaugalingon bat kang Lord yun. Next paragraph, palihog. Bisan pa man. Bisan pa man, nga kinahanglan og panahon, aron mulambo ang bunga, ang pagpabilin sa kahoy ang magdala niini sa pagkahamtong, aron mahimong andam nga makaon. Dili lang panahon ang makapabunga, ang pagpabilin hinuon. Ang mga lasa, katamis, kaaslom, kaladag, nagkinahanglan og panahon aron nga mahamtong. Ang balaang espiritu lamang ang makausab sa atong kinaiya sa dagan sa panahon. Ang kaayuhan, kagawasan, ug kaluwasan diha-diha dayon, apan ang pagkabalaan usa ka proseso nga ginapamuhat sa balaang espiritu. Amen. Amen. Hallelujah. No, ang pagkabalaan mo ng proseso gid siya. Sa paglakaw sa pagkabalaan, proseso siya. And it takes time good. Pero wala gyud imposible diha sa balaang espiritu. Manang dili lang gyud ta mo surrender. No, ningon siya diri nga ang mga lasa, katamis, kaaslom, kaladang, kani diri. Nagkinahanglan og panahon aron mohamtong. No, kung atong hinumduman ay no, kung like for example ang mangga, kung kuhaon nato siya nga gamay pa, di ba, upload. Pag kuhaon po nato siya nga dili pa kay hinog, aslom. No, lahi ra gyud tong hinog. Mo na it takes time. Dili siya one day nga tamis na. Ang pagpahinog ani dili one day tamis na. But it takes time. Mo nang dili ta magdali. No, but ang tanan kay kung ganahan gyud ta nga kanang mamunga og tamis, pabilin ta. Musunod ta kung unsa ang ginapabuhat ni Lord. Tungod sa atong pag-obey kay aduna gyud resulta. Next paragraph. Tuguti ang espiritu nga mabuhi pinaagi nimo. Hallelujah. Hindot ni. Tanan. Hinumdumi interesado sa espiritual nga bunga ang Ginoo ug dili sa reliyosong panatiko. Ang kinabuhing puno sa balang espiritu dili kay ikaw ang maghago sa pagkinabuhi para sa Ginoo. Apan ang pagtugot sa balang espiritu nga mabuhi pinaagi nimo. Ningon si Pablo, dili na ako apan si Kristo kinsa nagpuyo ania kanako. Galacia 2:20. Nadawat nato ang kaluwasan diya sa mituo kita nga si Jesus mao ang namatay puli kanato sa cross. Apan kabalo ka na ba sa
Sa unsang paagi nga maugmad ang kinaiya, resulta kini sa dihang musurinder ka sa balang espiritu ug gihatag kaniya ang tibuok nga pamaagi sa pagsulod sa imong kasing-kasing kalag ug lawas. Oo, tuguti siya nga nga kinabuhi ang iyang kinabuhi pinaagi nimo. Amen, amen. Na to diri nga interesado kayo si Lord sa atong spiritual nga bunga. No? Manang si Pablo diri kay usagid po siya kay example ba sa iyang pagsunod kang Lord. Sa Galatia 2:20 atong basahon, ingon siya diri nga gilansang ako uban kang Kristo diha sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi kun dili si Kristo nangania kanako. Ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So the same with Paul ay si Pablo. No, dili lang ni para kang Pablo but para po sa atoa. Tungod sa atong pagkahiusa kang Jesus Christ usab pud nga gilansang sa krus uban niya. No? Mo nang diri si Pablo kay kung unsa ang iyang kinabuhi kaniadto kaya niyang gibiyaan para sa Ginoo. Para sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Nga maskin pa man nga nakaagi siya prisuhan, ipriso siya tungod sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pero dili ka na iksapayan sa iya tungod kay nasayod siya nga ang Ginoo mo imuluwas sa iya. Nasayod siya nga ang Ginoo maoy mo pahigawas sa iya sa prisuhan. No, daghan kayog mga latos iyang naangkon pod si Pablo. But wala siya niundang. Wala siya niingon nga peligro man diay ning kinabuhi nga Kristohanon, muundang ta diring dapita kay mamatay tag sayo. But iyang gitugyan ang iyang kinabuhi nga kini nga kinabuhi nga iyang nakinabuhi karon dili ka na iya. But kang Lord, si Lord na tungod kay si Jesus Christ ang nabuhi sa iya. Then niini nga chapter niingon siya nga tuguti ang espiritu nga mabuhi pinagi kanimo. So no mga igsuon ato bang tugutan ang balang espiritu nga mabuhi pinagi sa atoa. No mabuhi siya diri kanato. Tungod kay kung hunahon wala magyud ato. Ang atong goal gyud nini nga ang atong goal kay makauban gyud si Jesus Christ. Ang atong goal kay kanang makaadto ta sa iyang gingharian. And dili na siya kanabang basta-basta. Tungod kay sa pulong na ingon nga sikpit ang dalan. No? Kung sikpit, kung na possible magkamangta or na possible nga kanang sa mga problema nga atong ginaatubang murabag Lord makagawas pa baka ko niini. Pero part na siya isip Kristohanon. But atong hinumduman ang atong identity nga anak ang Lord. No? Maskin adunay mga kalisdanan, praise the Lord. Tungod kay nakaambita sa pagsulay nga giagyan ni Jesus Christ. No? Usa ka pribilehiyo nga makaambit sa paglutos, pagsulay, tungod kay diha mulikon ta. Diha kay kanang mahimutang strong sa mga umaabot pa nga mga paglutos. Kang isip Kristohanon lutoson gyud. Ang usa ka Kristohanon lutoson gyud. Manang kung walay paglutos, questionable. Walay pa. Pero pribilehiyo di siya mga igsuon. Nga kung ginalutos sa atong pagpangalagad sa Ginoo tungod kay nasayod ta nga sakto ang dalan nga imong giagian. Kay maskin si Jesus Christ, hari siya nga ninaog sa kalibutan. Wala siya niingon nga hari baya ko ayaw kog lutusa. Hari baya ko ayaw kog patya or ayaw kog gukta or ayaw kog latusa. But hari siya nga nagpaubos. O gikinabuhi gyud niya ang kinabuhi nga tawo para masabtan ta niya, para makarelate kay sa atoa. No, tungod kay sa atong pagkatawhanon, daghan kay tag mga issues gyud sa atong kaugalingon nga dili ko bililhon, dili ko gihigugma, wala ko gihigugma, wala sila ipakisakua, sinalikway ko, pero kanatanan bakak na sayawa. Kanatanan kanabang dili nagikan sa Ginoo. Tungod si Lord, ipakamatyan ka, bililhon ka, nakita ni Lord ang imong bili. Tungod ipakamatyan ka. No?
Ang padayon ta diri sa next paragraph, miabot ang kaluwasan. Miabot ang kaluwasan sa dihang namatay si Jesus alang kanako. Apan ang pagkabalaan moabot kun atong tugutan ang balaang espiritu nga magkinabuhi kanato. Para sa daghan kanato nga ilhon nga si Jesus namatay alang kanato kaysa sa pagtugot kaniya nga mabuhi sulod kanato. Ang ikaduhang parte nagkinahanglan og pagtugyan. Ang pagtugyan ang mutugot sa bunga sa espiritu nga mahimong bunga kanato. No, kita bang tanan nakadawat sa kaluwasan? Hallelujah. Apan dili lang diha taman. Napay pagkabalaan. Moabot kun atong tugutan ang balaang espiritu nga magkinabuhi kanato. No? Dili lang taman sa kaluwasan nga madawat nato ang kaluwasan. Apan mo padayon ta sa pagkabalaan. Pinaagi kang Holy Spirit nga atong tugutan na siya ang mulid nato dira, siya ang mudala nato diha, and dili man sayon. Kuhaan ka kung unsa man ang imong komportable or kuhaan ka sa mga buta nga daw importante kay sa imoa. Pero kana nga pagtangtang si Lord ba ang kanang ganahan, si Lord nga siya ang mubuhat. And kana nga pagtangtang kay dili gud sayon, lisod gud siya. But hinumduman nato nga protection siya ba. Gitangtang na tungod kay ganahan si Lord, dili ka magsalig, kita magsalig sa atong kaugalingon, but magsalig ta sa iya. And kung asa man ta karon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, asa man ta karon sa atong pagkinabuhi, naaman tay mga ginagian, no, si Lord. Ganahan siya makadungog sa imong kasing-kasing. Unsay nasa imong kasing-kasing. Aduna may mga kalisdanan, duol ta sa Ginoo. Nga Lord, naglisod ko ani. Lord, kanang wala ko kabaloon sa on pag-respond ani. Or nini nga problema, wala ko kabaloon sa solution ani, but si Lord nakabalo. Nasayod siya. O ganahan kay siya nga kita nga iyang mga anak moduol sa iya isipapa. No, amahan siya nga mahigugmaon, matinabangon, muamuma. Pag-awag diri ba nga bukay, pagtugyan, surrender. I-surrender na to ang mga butang nga wala kanabang dili parte sa atong pagkakristohanon. I-surrender na to ang mga butang sa atong kasing nakapuno lang sa atong kasing-kasing ba, kasakit man na, rejection man na, or unsa man ang unsa ang nakabugat sa atong kasing-kasing. No, atong i-surrender sa Ginoo. Kay dili na ni Lord nga kanang ibaliwala ba sa imong pag-surrender, dili ni Lord baliwalaon. Mingon siya, ali na. No, duha mong duha. Isip anak o papa o anak. No, kung sa kanindot ba, nga dili ka i-reject sa amahan, but ang amahan mismo mo ay mutabang sa imo nga maka-overcome ka ni ana. Sa next paragraph, pagbaton. Sa bunga sa espiritu sama ra sa pingana ay anak. Ang mga bata ang resulta sa pagkahi ni usa daghang mga tawo ang moduol sa altar aron pandungan sa kamot sa pastor aron pagkabaton og maayong pamatasan. Kabalo ka nga ang mga pagpandong sa kamot sa usa ka tawo nimo dili kini makapapuros kanimo. Dili ka makabaton og bunga tungod lang kay moduol sa altar sama sa physical nga kinabuhi. Kinahanglan nga may kaminyoan ka o may kahitabo kanimo nga pagkahi usa og ang mga anak moabot isip resulta ni ana
mao usab ang iyang kinaiyang ngari kanato bunga kini nga mosunod sa sunod nga pagkahiusa. Hallelujah, di ba? Klaro kayo. Kadung mga ginikanan na mga anak. So, di ba, walay anak kung ningon siya diri, kung walay anak kung walay kaminyoon, walay anak kung walay pagkahiusa. So, inga na po di ay kang Holy Spirit. Dili mamunga, dili ta mamunga, or walay bunga kung wala tay suod nga pakigrelasyon kang Holy Spirit. So, kani kay kanabang nindot nga ilustrasyon ba nga masabtan nato tinuod. Kay di man pwede maburos ng babae kung walay nakailabot sa iya or wala siya asawa, di ba? Ug lihans lang, maburos ka, dili gyud na pwede. Gawas na lang kadung kang Maria. No, gawas na lang kadung kang Maria tungod kay lalang to sa balaang espiritu. No, pero kita nga mga tawo ay karon. No, dili kay miingon kang gaganan ko anak padungi ko be. Ampuig ko be. Gawas na lang kung nakaibana. Pero kung wala, ayo lang sa. Dili lang sa. Sabi tao.